Maayong buntag kaninyo mga kahandusanan. O karon mga kahandusanan, aduna ko'y interviewon gikan kini sa Apa-apa Bangunay Habonga Agusan del Norte. Kaning suliran sa atong kanang interviewon karon mga kahandusanan. Seryoso ni siya mga kahandusanan. Kay nanawagan sila sa ilang kanang importante nga usa ka tawo mga kandusanan nga 28 years na nga wala na nakauli diri sa apa-apa mga kandusanan. O karon mga kandusanan, atong unang interviewon si Brad Lulok mga kandusanan. Mao kini ang iyang kanang igsuon mga kandusanan. Igsuon ni Ernesto Aninohon. Mo kini mga kandusanan, 28 years na nga, Brad Lulok, 28 years na nga wala na makauli ang imong igsuon nga si Ernesto Aninohon. Oo. 28 na katuig. Nawa siya 1993. Nahantod karon mga tuig gawa pag wa gyud siya magpakita. Among gig at pinanglan namo nga buhi pa siya. Pakita na kinsay kita dito kasi tayo nakailan niya Bro Erneng palihog lang unta nga inyong ikuan inyong tug-ana mo diri ako yan soon kay Lulok support niyo niya ay pagdikan niya ako pangbuhi among inahan nahanto namatay na lang si Kisay pangalan sa imong inahan? Margarita Lumpas Aninohon. Okay. Unsa may imong gusto nga kanang mensahe nga ipaabot sa imong igsuon Oh, nang ako minsay nga si Ernesto Aninohon? ito na ako ipaabot ni Bro Erneng nga buhi pa siya buhi pa magkakaroon bro palihog may bawo ka sa kan rapita tuan ug may mo uli diri sa ato apa-apa bungga gusan ni Luti bangunay oray akong ikasulti Okay, salamat pagsoon. Brad Lulok. O karon mga kandusanan, atong interviewon ang iyang kamagwangang anak nga si Raul Aninohon. Mao kining anak nga kamagwangan na anak ni Ernesto Aninohon nga si Raul Aninohon. Unsay imo kanang imong ipaabot nga mensahe sa mga tawo o sa imong amahan karon? Ako wala nga kung panginaot nga kung kinsay nakaila sa akong amahan nga nag-alias og Diaz. Pero ang tinuod nga apelyido na Aninohon. Kung kinsay nakaila diya sa yantuan niya Manila, ila na ipakita sa mua. Ila na nga ipadala ninyo ang kini nga istasyon. Kandusanan. Kandusanan. Tay, kinalan nga kung nakakita ka sa mua diron, kailangan nga imugi ko nung nga mo ari ami diri kay dagko na ang imong mga anak yung mga babae na matakusan na mo nanay mga pamilya na lang nga mo ulig ka Pila edad sa imong sa inyong kamanghuran, Brad Raul? 28 anyos na. Mao kadto mga kandusanan, 28 years na nga ang iyang kanang wala gid kakita mga kandusanan ni iyang mga manghud mga kandusanan kay tungod pagkuan aning paggawas o pagkatawo aning kanang mga manghud ni Raul mga kamanghuran nila, wala iyang amahan diri mga kandusanan, naa sa Maynila. Sige. Asa pa ikadugang nimo Brad Raul? Okay, kinalan nga muuli ka kay niara mi din nagpuyo sa papa. Wa mi mamuyo sa lain lugar. Niara sa papa gyud. Sa Bangunay, habong gago sa Norte. Niara gyud namuyo dire. Nagtapok mi tanan mga igsoon. Wa mi magabuog-buog ang isa ray na ato sa Compostela. Ang usa ka magwangan nga babae. Nini. Mura dito ko sila nagpuyo. Rosemary Kim. Mura dito nagpuyo. Ang sagad ng uban niya dire kada nagtapok. Okay say naka ilag yung sa imo ha.
sa among amahan, nakilan nga mo ituban sa mo Okay? Maugat to. Salamat Brad Raol. Og karon mga kandusanan, interview na to ang igsuon ni Raol nga si Rini Aninohon. Okay, mauni si Rini Aninohon mga kandusanan, ato siyang interviewon. Sige. Unsa imong kanang ipaabot nga mensahe sa imong amahan nga dugay na ng mga panahon nga wala na makauli diri sa paapa? Ang ako nga ni kasulti na ang ako lang sa iya ha na muuli siya diri sa iyang mga anak, iyang pamilya. Mo'y akong ikuha siya hangyo kung buhi pa siya si Ernesto nino among amahan. Ang gusto namo kung kinsay nakakuan sa iya diha na silingan ba iyang mga kuan diha nakaila sa iya ha, kung iyang mga barkada ba o iyang mga kuan sa ang mga kaila, kung nakaila mo ni Ernesto Aninohon, ipakuan niyo sa amo kay mo kuan mig cellphone number sa inyo kung kamo kaya mo ipasa sa inyo nya magpatabang mi sa inyo gyud kay dugay na panahon na 28 na katuig wa gid mi kakita sa among amahan na bisag sa kaming ayong mga anak katong kinamahura na among iyang anak bisag sa iyang mga apo daghan na iyang mga apo di siya kakita sa iyang mga apo kung di siya magpakita diri kami magpaabot mi sa iya kung kuan siya sa amo magpakita kaya ang dami mo dawat sa iya ha bisag sa kadugayon wa mi makuan sa iya ha gusto na ako sa makita kay tungod sa kamingaw namo sa iya kan Ernesto nga mong amahan Ninoon gusto na ako magpatabang ko kung say mo katabang sa mua na maka kuan sa amo agyod na makita namo siya magpatabang mi sa inyo ha nanawagan mi sa kan Ernesto Aninohon na ikaw nakakita naman ka sa mua ako'y sunod ni Raul si Rini si Aro di kakakuan gyapon sa kuha makailan naman ka sa kuha yun kinanglan ikaw nakadungog ka niya yung mga silingan diha makaistorya na tay sa kadugayon 28 ka tuig na si Aro tay di ka makakuan gyapon sa mua total mo dawat man mi sa imo unsa kadugayon kay wa man iyon nasuko mi sa imo para makita ka sa imong mga apo imong igsuon tanan-tanan diri mga kuan nimo moray ako kuan unya kung kinsay nakakuan sa iya tabangin lang ninyo magpatawag lang mo sa kining kuan Kahandusanan sa YouTube. Kahandusanan. Comment lang sila. Oo. Okay, mao ka to. Salamat Brother Rini Aninohon. Mo kini mga kandusanan si Aninohon family. Aninohon family mga kandusanan nga nanawagan sa ilang kanang importante na usa ka tawo mga kandusanan nga 28 years na nga wala mo balik mga kandusanan. Kung kinsa man tong kuan mga kandusanan kanang adunay nakaila kang Ernesto Aninohon nga taga apa-apa Bangunay Habonga Agud Sandal Norte, comment lang mo sa among YouTube channel mga kandusanan. Kaning soliran mga kandusanan, seryoso ni siya mga kandusanan. Okay, thank you so much.